Guys, may buntag. Paingon mi sa Toronto Auto Show ni boss. Iya kong kuyogan kay magtanaw-tanaw may og mga sakyanan. In 600 meters, take the downbound. Akong paningkamutan mag-video dito para makakita sad mo. Para apil sad mo makakita. Kana lang update lang ko niya. Bye. Parking lang ko diha. Mao ni pinakabarato nga dool nga parking sa convention center. Pana siya mga building o kana. So ito na ako dire kay mag-deliver biya ko Uber Eats. Dool na. Ana da unahan. Now sa Tower oh. Na dito ang convention center. So ito na ako dire kay deliver kani oh. Deliver ko diha kana. Condominium man na diha. Willys Jeep. Ay katong sa Pilipinas katong mga karaan sa jeep. Naami jeep sa una Willys. Ito may sa mga luxury cars. Ila man gud gibuwag ang luxury cars. They do all kinds.
Wala man ang atong brand. Mercedes. Full. There. Picture at ka. Ano yung siya? Kanihar ako sing tanaw-tanaw. Wa man jud ko pangutan-an ni boss og ganahan ba ko. Ain mo guni mo utana si boss og ganahan kay tinod-on. Uli na may kay sundo pas mga bata.